Ana sa 20 ka magbanay ang apektado sa dakong sunog sa Barangay Crossing Bayaba sa Turil District sa Davao City. Ani ang report ni Argil Relator. Uy, Diyos ko Lord, grabe, kakusog naman sa sunog. Gilamoy sa dakong kalayo ang mga kabalayan sa Purok 16, Barangay Crossing Bayabas, Turil District sa Davao City, alauna Domingo sa hapon. Sa kakusog sa hangin ug sagad gama sa light materials ang mga balay. Paspas nga mikanit ug nagkakusog ang kalayo. Pag-abot sa mga fire truck, gilayong gipasiritan og tubig ang kalayo. Miabot og hapit 2 ka oras una gideklara ang fire out. Nami na dunggan, buto. Pero paggawas na ako kay paghangad na ako sa dako nga bay taas. Pati namang dakuas sa kalayo. Sa ihap sa CSWDO, 20 ka magbanay o ana sa 59 ka individual ang apektado. 17 ka mga balay ay naugdaw, samtang usa ang partially damaged. Kadaghanan sa mga apektadong pamilya, temporaryong nagdiner sa mga tent nga gimungtar sa barangay gym. Bayad ta og nagpakaon na ta sa ilaha. Naay community cooking nga gibuhat ang barangay in coordination sa SWDO. Gibana-bana ang anaa sa 166 hangtod 250,000 pesos ang kinatibuk-ang danyo sa maong sunog. Padayon pa sa ginasuta sa Turil Fire Station ang hinungdan sa sunog. Nanawagan karon og tabang ang mga apektadong residente. Ngayon lang jud mig mga tabang sa mga panginahanglan. Kinahanglan ta namo nga makatukod po mi dayon balik siguro. Bangan lang ni diri sa amo ang mga kining makauban tanan diri nga wa gyud nadala way na bitbit unsa may amo ang akong ikuan kanang mga pagkaon salina o unsa pa dia kwarta kung nay kwarta wala man gyud mi kwarta sir. Oy, Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.